Hi, hello, maadong udto ron mapayang pagkaman sang lakaw-lakaw. Ito po sa barangay kay dili ko ito sa barangay kadung adlaw na balik sa barangay ron sa karon. Maghapon makagaba day relasyon ning kanang relasyon sa gobyerno. Gaba jud ka jud relasyon, grabe sing giba. Wadto ko nakamove on naganahana. Ang nagtunghang nadawat nga rasyon sa gobyerno. Ano kaning mga tao ba nga aram man kaakupan? Wadto ko nakamove on kay nilabay ko ganiha. Kuha na pod ko gisnab. Kana ra din sila harap nang close sila kadto na. Wala ko tigsampit sa unag. Kaya na may tindahan ako tigpalit po ganiha. Hindi ako gipalit. Diliwakan man ko. Bis matagbang ako sa ilang bahay. Kaya ito kong palit. Nang liwak man. Wala naman ko ning palit. Nilaos na naman ko sa bus. Grabe. Ahamang nung ako man yung gasakitan. Nasakit na ng daghan na angin na ning kuan. Nagata po ko. Isa ko nga rin bahay. O gisakit na ning kuhaan. Kaya matod palagi wa lagi ija. Hapon ni hatag. O pa rin nahilabdi. Grabe ng lara, makagabag relasyon dahil ning kuan. Relasyon sa gobyerno. Pasinsan mas background, ngit-ngit, naglagom, kay tangod kaway kurente. Kapag kurente sukad, gabi, hantod karon alas 12 na, abot na rin sa bahay. Dali ko itudo, dali ko gilakaw-lakaw, basta ani ko sa bahay, nasin ko lakaw-lakaw. Ninit na karon, sakto taron ni panglampas pero unsaan man nga napabang ko mission. Yaman ang paghangigagaw to sa Isidro manang mo larga na po ko sa Isidro. Igura ko ni uli nangandam ko prepare sa katong order sa karong Bernice sa birthday sa Ngidjaan. Gandam ra nadaan ang mga kuan para ma-ready na. Ganang karon mo larga na po ko nagana na jud ko wadto ko nakamubon maganahan na ba sa angin na nang makagabag relasyon din rasyon sa gobyerno. Susug ako pala may naahan rong panahon na ug ako pala man doon na trabaho kabaskan bisan pag makanig pila ka bakid dapat nta mo share ra og kanang tagpila ka kilos kada bay manghatag sa mga nga tao nga sakiman. Gusto pa man mo apil pangalos mga angay sa mga uyayod. Hindi man tapos sila uyayod. Di man sila uyayod. Kay nga uyayod man karon ni ngagi naka-third cropping sila. Tapos ni ngagi nakapundos lag anin ja kanang duta diha uban gisa opan duta pud nas among udyaan. Kami lagi kaming mga ani wa may mga kuan nagbot gud mo trabaho unta galing kay wa na lagi mga kabaw. Madyo na sila kana may kabaw. Muna ja kuan pa gud masina pa gud na makadawat ang hinagmay. Sus Ginoo ang kasakit ba nimo nang ang ibang tawo nakadawat og mo lagi to 5 ka kilo. 4 ka Milo, 4 ka kape. Unom ka tuna. Jago ba ning tao sakitan nas dughan kay wa sila mabahini. Nakadawat man tuod ko pero nakuan ko mura kog nadismaya. O kasabot sang gibati nga nainingana nga gusto pud sila naa. Nami lagi ihatid dito ko inso halaman pero wala naman pud ko mo kuan kay post namin sa kong giliwak-liwakan. Sama lagi, magputang hangad sa ila. Mapiila, napitaw nga na, mapiila. Study ay, kamusta Bagjo? Ano Bagjo? November 25 na ron, kamusta mong tanan? Na-stress jud ko sa rasyon sa gobyerno pagrelasyon.
Grabe. Istorya ba ito ko ang gagaw ganyan nga. Ang sakyan habal-habal nga. Bahay lagi dito. Hinumpay po si Zama lagi ito. Hinimduman lang hinuunto nga. Itong mga hatag nga 10,000 sa ulang nga hinabang sa tagaba-agbay. Ilang bayo ang manta mansa. Hindi ko na pos utok. Sa gilaman kay na may Ginoo. Daw, kumusta? May udto na. Ma'am Yuning Ayop. Kumusta, ma'am? Salamat kayo sa imong perming paglantaw. Asa ka mo tanaw na aka. Arlene Rolon, kamusta? Og ni Jenski Store. Kita ko kuan ganiha diha ko sa ila putlong kam ganiha gikan ko sa ila Atiliklik. Kakabantay na diha ko kuan eskwelahan ning labay ko pa doon sa sentro. Kakita ko rin dyo. Jenski Store. Iba ko siya kaglantaw na ha, pero okay ra. Tama na silang taw. Salamat pagkaw na sigong sigiglantaw sa payag. Kada po kuron mo biyahe na po kuron. Kay to ay apo nang utana na. Duha ka adlaw sila way klase karon og gahapon sa ugma sa pinsato kaningang na po tuog. Sana po ilang kuan. Ibawon man ning sakit sa daghan maganahan nga mulang niya ko sa nahingana. Mo sila makasurvive. Binlag pila ka. Sakto lagi ta po dihang nadawat nga dilata. Sakto ta po di mabilin-bilin. Nga pangyatag ni Eliana duha sa corn beef o sa katuna sa mga bata. Kay oras naman biyahe na po ko. Nakita lang ta sunod lakang. Kinsa jud mo nakapahuwat ko sang gibati. Ingin lagi balik-balik magkagubag relasyon, agrasyon. Ay, Ginoo ko. Papay kurente. Pod. Pag kurente ka balik. Biyahe na lamang po ko balik. Nanak ko sila ba sa mga tao may muna sila magpupunang may relasyon maano 5 minutes later. Thursday morning di ay Webes. Kadong na po ko dari sa San Isidro. Kumusta mos mong tanan? Ma'am Yuning Ayop. Good morning, ma'am. Daan na po ko daari. Natag may buntag Philippines. May buntag tibok kalibutan. Lalit na. Baklay pa. Lit nagbihayador. Tag. Oops. Na good morning diha Ma'am Yuning Ayop. Hindi mo na
na 7:15. Sabi na mag-duty. 5 minutes later. Hello, mayang udto. Palis sa deron. Alas 2 kapin. Pagkaagaghang nayhay. Timing jud grabe nginita. May pasid na tanan nagang nilabhon ron ang mapilo. Bidget ko ang mga bidget. Nagpamilo. Lansang ko. Diretso. 5 minutes later. Pagi dari manukan. Man ka, ngabas ko. Okay.